Hello mga kadi, welcome sa Dane's Kitchen Diaries. Ya karon kay timbog na man ang panahon. Nindot kay higop-higop og sabaw mo na magluto ta og pansit sinabaw. Ya mo ni ato mga lutuonon, manok, pansit nga Japanese noodles, nya chicken hotdog, squid roll, nya mga lamas na to as bombay, luya og sibuyas dahonan, silis pada. Iuna na to ang squid roll o ang hotdog. Ang atong hotdog ani duha ni tulo ka buok o nya ang squid roll mo itulo ka buok kag may raman ang squid roll magbuo raman. Unya ana lang slice lang natog pinalingin. Ani o nya gisahon sa nato. Nya ipadapli na to. Isunod na itong bubo ang chicken. Duhara ni siya kahiwa. Minarinit na daan. Ako lang kuha sa refra. Minarinit na daan. Kunya, habuan sa nato ang atong hotdog o ang squid roll. Igisa na to ang manok. Medyo ipa-golden brown na nato. Para crispy siya. Then mauna ni atong ipadapli ng manok, igisa na to ang luya. Then isunod ang ahos. Padapling gamay, igisa ang ahos. Isunod na to ang sili. Kasagaran sa akong mga lutoon, kung sa muara, sa pamilya ra, halang gid na kay ganahan man ako mga anak ko halang gud. Isunod sa nato ang bombay. Gamay rang bombay kay mahal pa kayong bombay wa pa ni us-us. Ang ako din mga anak, hilig jud kay na sila halang tanan na sila. Kanang times 2 nga Korean noodles. Yan ra kay na nilang kaunon pero ako di ko kakaon na kay halang kay na. Butangan na to og 6 cups nga tubig. O kayon. Isunod na to ang duha ka nor chicken. Iandam na sa akong badi-badi butas kilid nako. Unya nor liquid seasoning butangan na tag 1 teaspoon. 2 teaspoon ang soy sauce or toyo. Pero patis na diri sa mo. Bukal na butangan na tag 1 teaspoon nga asin ya, black pepper, brown na daan. 1 teaspoon niya, duha to ka limonsito ang gisunod. Juice na sa limonsito ha, dili ang limonsitong tibuok. Then, ibutang na to ang ato ang Japanese noodles. Duha na siya ka 250 grams. So, equivalent na siya og 1/2 kilo. Pero pwede ra gid to ha, itong mga pansit nga atong palitunon sa merkado, maura na siya, or sa palengke. Duha ka itlog, batilondaan niya, ipupo. O kayon. Mix. Then, ilunod na nato atong mga ginisang sahog. O kayo na sad. Mix. Ibubo ang dahonan. Nindot na siya giinit jud kanon. So ang dama na nadaan yung panaksan diha. Mao na ni ang atong naluto nga pansit sinabaw. Kainan na. Please like, share, and subscribe dahil sa ako ang YouTube channel diri lang sa Dane's Kitchen Diaries. Hangtod sa sunod higayon, daghan salamat.